Pagbasa di kayo Tipidang parodiyo, mga gikan sa Aditya sa Sisya, ugikan sa Itonyo. Madali nila ang mga tao, ugibato nila si Pablo, ugiguhin nato sa gawa sa lungsod. Nagahong sila nga patay na siya. Ang sa diyang yanulungan siya sa mamagtutuo. Nibangon siya o ibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw, siya o si Benato, nangatko sa Berge. Nagwalis sa maibalita si Pablo o si Benato, dito sa Berge. Kung nakakabit sila o bahang mga tunan. Unya nabalik sila sa Listra, unya sa Ikonyo, o gaya sa Aditya sa Sisya. Ilang nilitoon ang mga matutuo, o gaya sila mapadayon sa pagtuo. Nalagyan sila sa pag-inom. Hinanggan mo ang kita sa dagawa kaislano. Ano na kusunod sa dinurian sa bina. Sa mapagsimbahan, natulog sila ang mga pangulo. Kung ubahan sa mapag-ampo o pagpuasa, ilang nitugyan sila nga sa Ginoo na inang italita. Binatag sila sa Kristisyan, umiabot sa pagkikita. Iwanin nila ang mensahe sa Ginoo dito sa Berga, kung unya ipasahulog sila ng tulsakan. Gikan dito, nilawin sila balik sa Dito. Diin kay Ato, nitulyan sila nga sa Grasya sa Diyos, alang sa pagbuhat, na karoon ilang na naman. Sa pag-abot nila sa Dito, ilang isigo na ang tapos isimbahan, o isinilang sa tanan na ibuhat sa Diyos, pinaagi kanila, o sa iyang pabukas o jalan, alang sa mga diniindi, aron matuon sila. Dito napabilang sila sugay, uban sa mga magtutuwa. Ang bulong sa Diyos. Salamat sa Diyos.
Si Jesus mingon si matiling-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw na diniingon sa kahatag sa kalibutan. Ayaw ka mong kabalaka o ayaw kahandog. Isugihan ko na kamo na lubi ako, kapan mo balik ako. Kung di umanin ako, malipay ka mo nga muadto ako samahan. Kay siya labaw man kanako. Isugihan ko kamo ni ini karon, so wala pa kini mahitabo. Aron kini kahitabo ni ini, mutuo kamo. Dili na po makigsulti kaninyong dugay, kay kaliabot ang nagmando nining kalibutana. Wala siya'y gahong kanako, apan kinahanglan may balo ang kalibutan nga nahigugma ko sa amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Kana manglakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon natin ng Kristo ay buntag ng tanan. Tingali tanan nga tao nakadusa nato nanandoy kalinaw. Ang tanan nasod nanandoy kalinaw. Ang tibuok kalibutan nanandoy kalinaw. Pero ang kalinaw nga itanyag sa kalibutan i-describe na ni Pope Francis nga artificial o anesthetized o artificial peace. Kung mag-isutag artificial, sa mga masulod sa itong nauna, di ba, dili tinuod, dili real, para sa ng AI, artificial intelligence, dili tinuod. Gawas na dili tinuod, binuhat lamang sa tao, artificial. Kung mag-isutag o anesthetized sa pag-iistisyahan, siya itong musulod sa itong nauna, temporary, kaya ikaw humansa, ikaw pa sa anesthesia, mubalik ang sakit. Kunya, magpa-anesthesia ta, tungkol kayo, nga naman, mahandog ta sa sakit, munang magpa, karang anesthesia ta. O, yun ang nausaw ang kalinaw nga, kalibutang gi-offer sa kalibutan, mahadlok o kagubot, mahadlok o kalisdanan. Nga bitaw dito sa papari nga kana bitaw aron kuno siya dili madisturbo kung matulog siya o mahuway siya. Ang iyang kwarto, ibutan niya og kana bitaw sign sa gawas. May wala siya nga I am out. No? Out niya. Kung nakasunod, in. Kung matulog siya, the lion is sleeping. No? Para dili disturbo, para linaw ang iyahan o galingon o iyahan pagpahuway. Pero gitawag na siya nga dili tinuod tungod kay masugot kag madili. Doon na magoy mga panghitabo nga dili nato gusto o wala nato paabuta o sahay makahatag o trouble sa tuang kinabuhi. Mubitaw na nga si San Agustin nag-describe sa Christian life o ingon pa niya, a journey between the persecutions of the world and the consolations of God. Panaw ka na ang kinabuhi sa Kristiyano, panaw ka na gikan sa paglutos sa kalibutan o sa pagpupay sa Ginoo. Sa Ebanghelyo karon igsuon, aton dungog nga ang Ginoo niingon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. So wala pa siya bibiya siyang mga tinun-an, wala pa siya ito sa isipan ni nito katapusan panihapon. Kabahin sa iyang speech sa iyang diskurso, muli niyang isulti, nagbilin siya o kalinaw nato sa iyahang mga tinun-an, iyang mga apostoles, naghatag siya o kalinaw.
Sa unang pagbasa, giasuyan po kita sa istorya ni San Pablo. Sa diha nga si San Pablo dito sa Antioquia, Libya, niya nibalik siya sa Antioquia. Dili sa yun ang iyang gibuhat. Daghan og mga kalisdanan. Ang pangutanan, mao ba ni ang kalinaw nga gihatag sa Ginoo? Unya, si San Pablo gani di adto daghan kay mga kana bitaw naghimong istorya nga ang itudlo ni Pablo dili tinuod mao hinungdan nga si San Pablo gi bato. Mangutanan po ta, mao ba ni ang kalinaw nga gihatag ni Kristo? Bisan gani kita makapangutanan po ta ana sahay sige simba pero nakalisod as ng kinabuhi. Daghan kay tawag gi serbisyuhan nga mga ministry simbahan pero nasakita. Si Mang Perne, ipikurit na bulag, na slide. Buban ay kalinaw, naghihatag ni Kristo. Pero sa ikanong pagbasa si San Pablo na ingon siya, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa kingharian sa Dios. Through many tribulations we must enter the kingdom of God. Kay ang kalinaw di ay nagihatag ni Kristo, kalinaw taliwala sa mga kalisdanan. Ang kalinaw nga gihatag ni Kristo gasa sa Espiritu Santo. Ang kalinaw nga gihatag ni Kristo magtutuloy nato sa pagpadayon bisan pa sa mga kalisdanan o mga pagsulay. Ang kalinaw nga gihatag ni Kristo makuha nato tungod sa tuang pagtuman sa iyang santos nga kabubuton. Ug kanang maumatan sa kalinaw dili bina mawala gikan nato. Gani usab na ang sinati sa atong Ginoo kay humanya og hatag ining maong speech, di man siya napunta dito siya sa tanaman sa Getsemane ug dito iyang gituman ang kabubuton sa Dios bisan kung kini isangko sa iyang kamatayon. Una may igsoon ingon si Pope Francis, peace without the cross is not the peace of Christ. Ang kalinaw nga walay mga pag-antos dili ka na kalinaw nga gihatag ni Kristo. Muna karon igsoon kining krus maghatag na nato kalinaw. Ang paggawat ug pag-atubang sa krus maghatag nato tinuod nga kalinaw ug magdala nato ngadto sa kinabuhing dayon. Ug mao kana ang matang sa kalinaw na atong pangayoon sa Ginoo. Kalinaw nagasa sa Espiritu Santo.